Mga igsoon, ang pagbiya, halos siguro kitang tanan nakasinati ini nga klase nga pagbiya. Ang uban makasinati ka ng pagbiya, ang ilang mga minahal sa kinabuhi mo adto sa lain nga lugar, ulayo nga nasod. Ang pagbiya diha sa ato nga maayong paglawas ngadto sa sakit nga maoy makabalda kanato. Kana nga kasi usab nga pagbiya o pagbiya diha pinaagi sa kamatayon. Kini nga klase nga mga pagbiya lisod, sakit, usahay dawaton alang kanato. Ilabi na ako nga mubiya, ilabi na ako nga mukasinati diha sa kamatayon, diha sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Lisod ang pagdawat niini. Lisod ang pagdawat sa realidad nga wala diha sa atong tupad ang atong minahal sa kinabuhi. Ug gani diha sa kung magisgot ta sa kamatayon kay ang gisulti sa atong Ginoo kini nagpasabot man sa iyang umaabot nga kamatayon nga ang iyang mga tinun-an maguol mabalaka dinha sa iyang masinati nga kamatayon. Apan ang Ginoo nagpahinomdom kanato nga diha sa iyang kamatayon dilibot pasabot nga siya mubiya, siya magpabilin usab dinha kanila pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Ang pagbiya, ang kamatayon nga masinati sa matag usa kanato ilabi na diha sa atong mga minahal sa kinabuhi. Ug gani nagpahinomdom usab kini diha sa mga level nga kasinatian o pagbati nga masinati sa usa ka tawo. Ang una kini nga denial, no, masinati nato nga dili kita makadawat matud pa sa psikolohiya. Kini nga dili kita makadawat nga ang atong minahal sa kinabuhi, labi na kung ang kamatayon kalit nga mas kalit ang pagbiya diha sa atong minahal sa kinabuhi. So ana ang denial nga dili nato makaya. Mingon ta nga diha sa atong pagkakugang diha sa initabo, dili nato makaya o madawat o di ta modawat sa realidad dinha sa pagbiya sa atong minahal sa kinabuhi. Ana usab ang masinati diha sa kasuko o anger nga gitawag. Masuko kita kay diha sa kamatayon, ana man ang atong pagtan-aw kung unsay atong nahimo o nabuhat diha sa iyang kamatayon kung kita ana ba ang atong pagtabang nga unta na dili siya mubiya nining kalibutan. Usahay gani ang uban mangita og tawo nga mao'y basulon hangtod nga ang iyang kaugalingon iya usab nga basulon. Ana usab ang bargaining nga gitawag. So ana ang kanang mingon kita nga unta na sa wala pa siya mubiya akong nabuhat kini nga mga butanga o ngano nga siya paman ang gikuha nini nga kalibutana, nganong siya paman ang nimbiya nga ako man siya nga minahal. O kaha ang tao makasinati og depresyon diha sa pagbiya sa iyang minahal sa kinabuhi hangtod nga moabot ang itawag og acceptance, ang pagdawat sa realidad nga wala na ang iyang minahal sa kinabuhi. Usahay ang tawo nga makasinati niini nay uban nga dali ra, ang uban usab dugay bisan gani og mga katuigan na ang nanglabay, ana gihapon masinati gihapon nila kini nga klase nga kasakit, kaguol dinha sa ilang kasing-kasing. Ang matag usa nangandoy og pagdawat sa realidad. Mga igsoon, ang pagbiya diha sa atong Ginoo nagpahinomdom kanato nga diha sa atong mga problema, mga kasubo, mga kabalaka, nagpahinomdom ang atong Ginoo nga wala siya mobiya kanato. Ang iyang balaang Espiritu Santo sa kanunay nagauban kanato. Bisan pa man gani dinha sa realidad sa kamatayon, siya nagpahinomdom kanato nga siya usab nakasinati nining maong realidad
apan iyang gipakita kanato nga diha sa kamatayon anaa ang pagkabanhaw, anaa usab ang kahimayaan. Ang iyang kahimayaan kitang tanan gidapit nga makaambit niini. So usahay diha sa atong masinati nga pagbiya sa tuminal sa kinabuhi sa kamatayon, atong pagtuon tana, ang atong pagsalig dinha sa Ginoo nga ang atong mga minahal sa kinabuhi mopadulong ngadto kaniya, ngadto sa gingarian sa Dios. Aron kini nga proseso dinha sa healing padulong ngadto sa acceptance, mas dali ra nato nga masinati nga dili kita makasinati og hataas nga kabalaka, kaguol, pagbangutan kay nasayod man kita nga ang atong mga minahal sa kinabuhi mopadulong ngadto sa atong Ginoo. Nga sila usab makasinati sa kahimayaan. Nga kitang tanan ang realidad mubiya nining kalibutana. Suntana anaa kanunay ang atong pagpaningkamot ug luyo sa atong mga masinati nga kalisod o kabalaka, kahadlok, uon sa paman nga mga kasinatian. Dili unta na kita magunaw-na nga nagnusara lamang kita nining kalibutana. Kay ang Dios sama dinha sa iyang mga tinun-an nagpahinumdom kanato nga siya sa kanunay nagauban kanato pinaagi sa iyang balaang Espiritu Santo. Palihog sa pagtindog.